So sinugdan gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta. Ito uta ana di ba? Kay naaman ang langit ug ang yuta. Gibuhat sa Ginoo ang mga langgam, ang mga kahoy, mga hayupan, ang naa sa dagat, naa sa yuta, nga nagakamang gibuhat sa Ginoo. Nito uta ana kay naa nakita nato. Hallelujah. Why not nga dili ta mo tuo karon sa gusto nga buhaton sa Ginoo sa ang kinabuhi. Why not nga dili nato tuuhan ang pagabuhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi karon mga isuon, ang pagahimuon niya nga makatubagan diya sa imuha once nga mangayo ka sa iyaha. Nagkinahanglan ni siya karong gihapon og pagtuo.